Kinsa may makatukib or maka-check sa kasing-kasing ug sa hunahuna sa tao? Igsuon, dili gayud ang tao, kundili ang Ginoo lang gayud ang maka-check sa atong hunahuna ug kasing-kasing sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Jeremiah 17 verse 10. Ako ang Ginoo, nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Mao na, igsuon, atong bantayan ang atong hunahuna ug atong kasing-kasing kung nakapahimuot ba diha sa Dios, kung nagbuhat ba sa iyang kabubuton. Tungod kay ang Ginoo nagtan-aw, ang Ginoo nag-check sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Kung kaning atong mga hunahuna karon, kung kaning atong kasing-kasing karon, ang Ginoo ba gayod ang gidayeg? Wala ba laing gidayeg? Matinud-anon ba ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo? Matinud-anon ba ang imong hunahuna ngadto kaniya? Bantayanan kay, igsuon, nga kita sa kanunay magpahimuot sa Dios. Tungod kay ang mag-check sa atong kasing-kasing ug ang mag-check sa atong hunahuna mao gayud ang Dios ug dili ang tao. O gantihan sa Dios sumala sa naa sa atong kasing-kasing ug naa sa atong hunahuna. Tungod kay pinaagi ni ana adunay resulta nga atong pagabuhaton. Kung unsa ang naa sa atong kasing-kasing, kung unsa ang naa sa atong hunahuna, aduna gayud kanay resulta. Kung maayo ang naa sa imong kasing-kasing ug maayo ang naa sa imong hunahuna, maayo pud kana ang resulta ni ana. Makabuhat ka og maayo, makapasidungog ka og maayo, makaalagad ka diha sa Ginoo sa kanunay ug dili ka magbuhat sa mga butang nga dili makapahimuot kaniya. Maong sa kanunay, igsuon, akong mga pagdasig sa matag usa nga atong buhaton ang mga butang nga iya sa Dios, makapahimuot sa Dios, ang kabubuton sa Dios. Tungod kay sumala sa kasulatan, nag-ingon siya, gantihan niya ang tao sumala sa iyang binuhatan. Maningkamot kita, igsuon, nga sa kanunay makapahimuot kita sa Dios ug ang Dios mahimaya sa kanunay sa atong mga binuhatan samtang kita niya sa kalibutan. Tungod kay ang Ginoo nag-usisa, nag-check sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Amen. God bless sa tanan.